Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Kabagatod sa labing dagku ang mga nangunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Kapid 150 ka mga trabahante na tanggong sa bunkhouse sa construction site sa Mandawi City pag-extend sa ECQ. Misumara ng 14 ka kaso sa COVID-19 sa Talisay City, 15 din namatay. Positibo sa COVID-19 ng mga pulis, tuob ang panguntra. Doktor ni endorso sa alternatibong paagi. Taga-Visayas ug Mindanao nga mga OFW kapinaso sa kabuan nga gi-quarantine sa barko sa kauluhan. Sugod ugma, magdaga na ang series bus sa Lapu-Lapu City isip public transport. Batang naminaw sa tukar sa silingan, nag-TikTok. Ug ang hiniusang pagsaludo sa GMA Regional TV teams sa Luzon, Visayas ug Mindanao sa tanang frontliners. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Tungod kay gi-extend pa ang enhanced community quarantine sa Mandawi City, na problema karon kini mga trabahante nga apektado na kayo sa ilang panginabuhian. Nanawagan sila sa kagamhanan nga matabangan bisan pagkaon na lang. Nagmalaumon usab sila nga kung ugaling i-downgrade na ang ECQ, makabalik na sila sa ilang trabaho aron nga makatabang sila sa ilang pamilya. Ang report ni Nico Sereno. Sukad nagsugod ang community quarantine tunga-tunga sa Marso, nahunong ang trabaho ni usa ka commercial building sa barangay Subang Dako, Mandawi. Nahunong sab ang panginabuhian sa mga construction workers. 150 kanila nga taga-kauluhan na tanggong karon sa ilang bunkhouse. Nakadawat man sila og tabang gikan sa ilang kompanya sud sa pipila ka semana, gani gipa-cash advance pa sila. Apan nahunong sab kini kay dili makasugakod ang contractor. Mao nga miduol sila sa barangay ug City Hall alang sa hinabang nga pagkaon. Wa sab sila malakip sa SAP ug ubang assistance sa gobyerno. Di bali ko sana kung taga dito kami, siyempre may makuutangan ng mga kamag-anak. Ay kung dayo ka talaga mahirap. Yun ang pinaka-hirap doon sa na-extend na na-extend itong ECQ na to. Sa extension sa ECQ sa Mandawi, na problema sila sa ipamalit og pagkaon, ingon man kwarta nga ipadala sa ilang pamilya. Nagtuo sila nga kung ma-downgrade na ang ECQ, posibleng tugutan na sila nga makabalik sa construction works. Mahirap talaga ito. Kung tumagal pa ng mga isang buwan, ay ako, ano mangyayari dito sa amin, mga nandito sa barracks. Kasi wala namang supply na, walang makain. Karon nga na-extend pa ang ECQ dinhi sa Mandawi, panawagan nini mga apektado nga trabahante nga unta di sila kalimtan ug makadawat sab sila og ayuda kay pasabot ini duga nga adlaw ug mga semana na sab nga di sila makapadayon sa ilang panginabuhian.
Sa Mandaue City Hall, naabtan sab namo nga nagpatabang si RJ, taga-kauluhan, na tanggong sab dinhi sa Sugbo. Nahunong sab sila sa panginabuhian, pagpamaligya og mga produkto ug wala nay pondo aron ipalit og pagkaon. Nang hinaot siya nga matabangan sila sa iyang mga kaubanan. Bigas ba? So, wala rin kaming iba na sir, mga choice ba na hingi kami ng tulong sa ibang tao ba? Kung ano lang maibigay nila, okay, nagpapasalamat kasi meron. Gipadangat na sa City Hall ang suliran sa mga trabahante, panghinaot nga maabagan sa ilang panginahanglan. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Series bus hayan magsugod na pag-operate sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, sugod og mga adlaw, isip usas mga public transport. Siluan Birundina sa report. May courtesy kang Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahongchan ganihang udto ang acting branch manager sa Series Bus Cebu North nga si Danilo Padro. Kini aron mapahibaw sa mayor nga nakakuha sila og special permit gikan sa LTFRB 7 nga maka-operate sulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu isip usa sa mga public transportation sugod ugmang adlaw. Makortesi na lang may kung pwede na mag-operate. Kay igor man po may nag-comply sa requirement sa LTFRB na bus ang una pa-operate. 12 ka mga non-aircon buses nga iya sa Valley Car Transport ang mamahimong kasakyan sa publiko gikan sa Mactan, Newtown ug pabalik. 11 pesos ang minimum nga pliti. Subay sa lagda sa LTFRB, 50% lang sa seating capacity ang ilang pasakyon aron mapatuman ang social distancing. Ang mayor sa iyang bahin, subling muhangyo kang LTFRB 7 Director Eduardo Montealto Jr. nga tugutan usab untang makadagan ang mga multicab. With the time of this crisis ba, buhay-buhay lang ta. Buhay-buhay lang ta. If the concern of the LFTRB ang social distancing, it was agreed. Sukad gipaubo sa GCQ, ang dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Sabado, mga modernized jeepney pa lang ang sagad sa mga nagdagan. Sa pagkakaroon menos pa ang mga pasahero dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu tungod kay dili pa man 100% nga nag-operate ang tanang mga patigayon. Apan karon palang daan nasinati na ang kakuwang sa public transport tungod sa gipatumang social distancing. Ang uban nakihitch na lang sa mga pribadong sakyanan. Isod gyud sakay. Isod gyud. Sama na lang yudot ko, limit-limit mo sa tao. Matod sa mga multicab drivers, anda man usab unta silang mutuman sa lagda sa LTFRB 7 sama sa pagpameno sa ilang mga pasahero aron masiguro ang social distancing. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Steam inhalation o tuob ang usa sa gisagop karon sa kapulisan o sa ubang sektor. Pagpalig-on sa ilang resistensya batok sa coronavirus. Giulagay kini sa usa ka doktor nga epektibo sa COVID prevention. Samtang usa ka steam inhalation o tuob demonstration ang gipahigayon sulod sa PRO 7. Ano ang report? Dili pusil og bala kundi tuob ang gigamit karon sa kapulisan batok sa coronavirus disease. Si Konsehal Jerry Guardo, kansang pamilya, nagpasiugda kaniadto sa mga alternatibong pamaagi sa illness prevention. Nangunay sa pagpaambit sa pamaagi sa insaktong proseso sa steam inhalation. Gikan sa takuri, gibubo ang init nga tubig sa planggana. Dayon, ang mga sambog nini sama sa hiniwang lemon, dahon sa kalabo o oregano. Gisulob ang panapton o tuob gown. Dayon, nagbukot ang konsehal. Human sa 5 ngadto sa 6 ka minutos, nanggawas na ang grabing singot tungod sa steam inhalation. Gusto lang naman nga ito become a regular habit lang nila. Morning before going out of the house, pag uli sa nila, expose sila, kasi what about kasi contact nila, then they do steam inhalation as a preventive approach. Kauban niya si Dr. Dale Pasco, General Surgeon apan nag-advocate og tuob isip alternatibong pamaagi sa pagpakgang sa mga sakit. Gipasabot niya nga dako og matabang ang tuob sa pagpakgang sa kagaw nga motapot sa lawas sama sa coronavirus. Symptomatic ka, hindi mo 15 minutes. Kung natin symptoms like cough, isip ka ginawa, 15 minutes. Pero wag pa kayo mga symptoms like positive COVID, pero wag kayo symptoms about 6 to 10 minutes.
Iya sa dakbayan sa Sugbo ang tuob kit nga gidonate ngadto sa PRO 7. Una na nakahatag ang dakbayan og tuob kit sa Cebu City Police Office nga mao'y gigamit sa mga pulis nga nagpositibo sa COVID-19. Gihulagway nga mao kini ang nakatabang sa pagpabilin nga baskog sa mga COVID-infected nga mga pulis. Our survival here in our recovery here in Central Visayas is encouraging, and with the donation, this is another added therapy on our effort to have a faster recovery of our all COVID-19 patient. Samtang iklaro sa mga opisyal nga anaa sa mga tao kung mosuway sila sa tuob isip alternatibong pamaagi sa pagpanalipod batok sa COVID, ilabi na karon nga wala pa'y bakuna o tambal niining novel coronavirus. Kini ang demonstration sa steam inhalation o tuob nga gipasigdahan usab sa usa ka health expert at tubangan sa mga frontliners sa Philippine National Police diri sa Central Visayas nga i-apply usab kini sa ato ang kapulisan isip pagmintinar sa ilahang kabaskog sa panglawas being the frontliner niining COVID-19 pandemic. Kauban si Marlon Mingaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak. Sa Barangay Tangki sa Dakbayan sa Talisay, mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Council ang nangunay pagpanghatag sa payout sa SAP ni atong weekend. Nagsulob sila og mga personal protective equipment atol sa distribution sa mga wala ka-claim ni ini atol sa scheduled payout. Samtang gipahibaw ni Felipa Solana, CSWD head sa Dakbayan, nga 100% na sila sa SAP distribution. Apan may uban nga miuli sa kwarta gumikan sa nagkalain-laing mga rason, maunang gipulihan sila og laing mga beneficiaries. Mukapin na sa usa ka gatos ka mga tao ang miuli sa nadawat nilang tag 6,000 pesos nga social amelioration program. 100% na kita sa pagkuan, apod-apod sa SAP. Ang karon na lang katong mga doon natin replacement kay doon na bitay miuli sa ilahang mga benefit nga nadawat sa SAP. Mod kay nakadawat sa sila lain nga grant sa uban nga national agencies. Gawas sa mga direktang nagatiman sa mga COVID patient, giila usab ang mga frontliners ang mga kawaning maisugon nga nakigbisog sa inadlawng-adlaw nga trabaho aron lang mahatag ang batakang paginahanglan. Si Fee Marie Dumabok sa atong RTV Presence. Sama na lang niining mga pump attendant nga bisan limitado ang mga sakyanan karon nga magbadhas-badhas sa kadalanan tungod sa quarantine, apan ang mga produktong petrolyo usaman sa gilang essential nga paginahanglan. Kining 30 anyos nga nahanog pump attendant dulana sa 3 ka tuig. Gawas nga nagpaday ng iyang trabaho ug iyang kita, giisip usab niya ang iyang trabaho nga panerbisyo sa publiko. Kining makasagot og customer nga mga isog. Nasa mga customer nga butan. Susama usab niini ang rason ni Albert Velasco, usa ka security guard nga gabantay sa usa ka establishmento. Tungod sa ilang presensya, ang uban sa publiko ang kampante usab. Gawas sa seguridad sa mga establishmento, sila usab karon ang naniguro nga way hilanat ug nagsanitize sa mga customer nga musod sa edipisyo. Isip pag serbisyo sad ma'am sa katungod na mo isip sa ani establishmento. Stay ka sa balay instead nga ron nga medyo critical siya. Sila si Jonabel ug Albert ug ang pipila ka mga pareha nilang trabaho ang nitug-an nga nahadlok man nga mataptan usab sa coronavirus tungod sa kadaghang mga tawo nga ilang maatubang kada adlaw. Apan alang usab kanila, kun dili sila kinsa pa man. Alang sa tanang mga frontliners, kami sa GMA Regional TV saludo kaninyo. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok ug kini akong GMA RTV Presents. Nagpatabang sa kamahanan kini mga Bisayang OFWs nga pabilin nga gi-quarantine karon sa usa ka barko dito sa Uluhan. Panghinaot nilang maproseso na ang resulta sa ilang swab sample aron makapauli na sa ilang mga probinsya. Ang report ni Nico Sereno. Problemado kaayo kini mga OFWs nga pabilin nga gi-quarantine sa usa ka barko didto sa Kauluhan. Niadtong Abril sila miabot sa nasod ug gidiretso pag-isolate samtang gipanguhaan og swab sample. Apan reklamo nila, hangtod karon wa pa gyud mo gawas ang resulta, maong wa pa sila mahatagi og clearance nga makauli sa probinsya.
Matud pa, nauna pa ang ubang mga uwahing miabot, ingon man ang taga Luzon nga na-release na human nagnegatibo. Matud ni Charm nga gikan sa Hong Kong nga muuli unta paingon sa Cagayan de Oro, nagsigi na sila og follow-up sa ilang results sa Coast Guard ug sa Red Cross. Human na mi sa mga 14 days, human na mi rapid test, human na pud mi og swab test. Pero wala pa may result sa swab test. Supposedly po is 3 to 4 days gawas na among resulta. Kaso nag-11 and 12 days na mi, wala pa ni gawas among result. Sa maong barko, kapinsay sinta sila ka mga OFWs nga gi-quarantine nga paingon unta sa lain-laing lugar sa Visayas ug Mindanao. Ang uban, dispirado na kaayo sa sitwasyon. Sir, sobrang nagit sa stress kaayo ang uban na gani. Plano na mo ambak sa dagat. Iguul jud kaayo sa hunahuna ang ikaw niuli ka diri sa Pilipinas para makita nimo imong pamilya. Pero unsay nahitabo, abi na mo 14 days lang, pero ang 14 days times 3 na. Usa sa mga OFWs ang taga Cebu nga si Juvie. Duha ka buwan ra unta ang iyang bakasyon kay dunay asikasuhon ug karon kapina sa buwan siya nga natanggong didto sa Manila. Doon na hinuon sila'y kaon apan personal na ang uban nila nga panggasto. Ang plano nga manlayat na ginadiriota para matagad na lang iba kay dili man wala mang dili mo matagad ug kay pato nga dili maayo gani. Among gipaninguha na lang siya ang mabuhat nga para lang matagad na lang depress la iskutan sir, grabe na tanan dire na hapit na lang gani mag hapit na lang utang. Among gipaabot ang suliran sa mga Bisayang OFWs sa buhatan sa Overseas Workers Welfare Administration (OWA) sa Region 7. Nagpaabot pa mi sa ilang feedback. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak. Didili pagihapon ang pagkaligo o pagpundok sa mga public beach bisan kun ubos na sa general community quarantine ang lalawigan sa Bohol. Kini aron malikayan ang pagdaghan sa mga tao sa lugar. Paborito man adtuan ang mga beach ilabi na ning init nga panahon. Sa Kainggit Beach nga usa sa sikat nga public beach sa Tagbilaran City, off limits pagihapon ang mga tao gawas lang sa mga mananagat. Sitahon sa nagbantay ang moadto sa dagat, ilabi na nga ang dili residente sa barangay Buoy. Maong makita ang kalimpyo o katinaw sa tubig ug wala na say basura nga nagkatag. Sirado man usab ang mga tindahan sa preskong seafood. Mao nga ang ubang mga mulupyo nga nahadlok sa COVID-19, nagmuntar na lang og portable swimming pool aron makatampisaw sa bugnaw nga tubig. Diri sa Kainggit, bawal pa jud ang pangaligo, mag-inom. Gibawal pa na kay napata sa quarantine. Unya kuan paron general quarantine pata dire. Labaw na kay nanay giingon nga naay na positive. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Laing upat pa ka mga kaso nga nagpositibo sa COVID-19 ang natala sa dakbayan sa Talisay. Kabahin kini nini adunay update si Lian Singkulan. Lian. Bab na pun na usab og laing mga kaso sa COVID-19 ang dakbayan sa Talisay. Diin nagikan kini sa nagkalain-laing barangay. Gipahibaw ni Dr. Lino Alanzado sa Talisay City Health Office nga upat na usab ang nadugang sa mga kaso sa COVID-19. Si patient number 11, usa ka 63 anyos nga babay nga taga sitio Tunga sa Barangay Tangki. Samtang si patient number 12, usa ka 55 anyos nga babay sa sitio Bugna sa Barangay Haklupan. Si patient number 13 sa sitio Laray, Barangay San Roque, babay ug 37 anyos. Ug ang labing uwahing natala, si patient number 14, 66 anyos nga lalaki nga taga Barangay Haklupan gihapon apan mitaliwa na kini kagahapong adlaw. Ang ubang pasyente anaa sa isolation sa ospital, samtang ang uban gibutang usab sa isolation facility sa Dakbayan. Gipahigayo na usab ang tracing sa mga adunay contact sa mga pasyente ug gikatakdang ipaswab test. Ang tulo na swab sa district ang isa katong namatay kan sa Soto. Massive contact tracing ni para maapil na mo sa
kanang swabbing karong adlaw, then we will know kung unsa man siya, nasa communal ba or sa community ba ang transmission. Usa-usab sa nagpositibong pasyente ang bag-uhay lang ng anak. Maunang may pahimangno si Alanzado sa mga nakay ning panahon sa krisis. Sa Talisay District, katulad ang mga lisod nga kaso, no? Kung mga madara sa health center na siya, hasta consultation. As long as normal ra gid ilang pregnancy, naka-prenatal siya at least mga 3 to 5 times before siya delivery. Then dili ra siya kanang mga teenage pregnancy, dili ra siya og kanang multigravida. Samtang kaganiha, may online meeting usab nga gipahigayon kauban ang mga kadagkuan sa Talisay District Hospital aron mas hanay ang koordinasyon niini sa LGU. Upat na ang mitaliwan sa COVID-19 sa dakbayan, apan usa lang gihapon ang natala nga naka-recover niini. Samtang Bob, sagad sa mga nagpabiling kaso sa dakbayan, mga asymptomatic ra. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report. Mga PUJ drivers nga magbiyahean sa Lapu-Lapu padung sa Mandawi. Naminghoy sa lagda sa LTFRB. Ang uban kanila naninda na lang og utanon. Si Luan Merondina sa report. Magduha ka buwan ng wa magdagan kini mga PUJ dinhi sa Paho Terminal nga may biyaheng Lapu-Lapu ngadto sa Mandawi. Sukad gipaubos sa enhanced community quarantine ang tibuok lalawigan. Niadtong Sabado gipaubos na unta sa GCQ ang dakbayan sa Lapu-Lapu ug mamahimo ng makadagan ang mga public transportation apan dili pa sila makalabang paingon sa Mandawi kay anaa pa sa ECQ. Wala sila'y mahimo kundi sa paghuwat na lang. Ang special permit nga gikinahanglan aron sila maka-operate lang una sulod sa dakbayan sa Lapu-Lapu, kuli nga mahatag sa LTFRB kanila. Base sa lagda, kay priority man nga padaganon ang mga buses. Busa ang driver-operator nga si Felipe Kinain, nagduha-duha usab pagtaod og mga barrier sa iyang PUJ. Unya na may magbutang na og moingon nag yung mayor nga makabiyahe namin ngadto sa Mandawi. Mugasto ta nya ubay siguro nga makabiyahe ba ta o dili ba? Sayang kay toy gasto. Ang uban kanila nakahuna-huna na lang una sa pagpaninda og utanon og sigarilyo aron may ikasuporta sa ilang pamilya. Tungod sa kawadon naninda na lang og tangkong, nya sigarilyo, konduktor ko dire. Ya, ug di ko maninda, pasmo gyud akong pamilya. Panghinaot nila nga unta matanaw usab sa gobyerno ang ilang kahimtang aron makabalik na sila sa ilang panginabuhian. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gikalipay sa Pangulo sa Sikihor COVID-19 Task Force, human lahilahing mga grupo ug hutong sa kagamhanan ang mitambayayong sa pagripak og mga relief goods nga gikan sa lalawigan. Ang pagripak gipanguluhan sa COVID Task Force Chairman Vice Governor Mayling Quezon Brown. Ang gipang-apod-apod sa libuan ka mga pamilyang sikihudnon sa unom ka mga lungsod, naglakip sa bugas, kape ug sardinas. Lakip sa nakadawat sa ayuda ang mga na-stranded nga gikan sa Cebu, Bohol ug Negros. Padayon na sinati karon na sa mga nuglupyo sa bukirang barangay sa Dakbayan, Sugbo ang kanihit sa supply sa tubig. Sa daprin sa kalsada naglinya ang mga dagkong water container nga gisudlan sa mga tubig gikan sa mobile tanker o water supply sa MCWD. Dako na kayo kini og matabang ato sa mga tao sa barangay Busay nga dugay na naganto sa pakaway maggamit nga tubig. Tungod lagi kay suplayan raman sila og tubig gikinahanglan nga sila ay adunay kapunduhan. May gasto na sab sila og kapin sa kalibo ang mapalit lang ang mga dagkong mga containers. Gidaginot ang ilang mga gamit nga tubig apan bisan panini giuna gihapon nila ang pagpanglimpyo aron makalikay sa COVID-19. Dili man problema sa kung hatan Manila, ang amo lang kay hangko kayo kay kami sa ubos, magdamis baril, ibalik na po na mong baril kay di man pwede nga mag-standby diri ang baril. Ubay-ubay na ang nadakpan sa Mandawi City nga milapas sa number coding scheme. Ganyan ang buntag nag-checkpoint ang mga sakop sa team sa Barangay Sentro.
Gitanaw ang masakinan labi ng motorsiklo kung mituman ba sa number coding scheme. Matod pa daghang mga motorista ang di motuman sa uneven scheme ug manggawas gihapon bisan sa dili otorisado nga adlaw. Bugtong exam sa palisiya ang mga essential workers. Ganina, sa mga lugar moabot sa 30 ka mga motorsiklo na ang nangadakpan ug naisyuhan og citation. Pahimangno sa motoridad, mutuman lang yun sa balaon ang citation sa kalapasan sa EO sa number coding magmulta og usa ka libo ka pesos. May gihatag sa bata niya karon di sayop di ay. Kuan day, di mao. Naagid gyapon sir. Kanang burag magsari-sari lang nga wa gid sila purpose kung asa gid ilang adtuan. Isyuhan gid nato. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, wa tuguting makadunggo sa pantalan ang barkong panagat o panagatan gagikan sa Kuluhan apan namatyan og piskador. Misuway unta pagdunggo ang barko sa pantalan sa barangay Hilokon sa San Jose, Negros Oriental apan gibabagan sila sa mga sakop sa bantay dagat o sa Philippine Coast Guard. Hinungdan nga napataw-utaw na lang sila sa kadagatan. Ang 177 ka mga piskador o opisyal sa barko, mga lumulupyo sa nagkadlaing dapit dito sa Negros Oriental. Nasayran ang pamilya sa 52 anyos nga namatay nga taga-barangay Pansil, Sibulan, Negros Oriental. Gumikan ni ini na alarma ang local interagency task group human masayod nga usa sa mga tripulanteng namatay samtang naglawig ang maong barko. Gitugutan ra hinoon nga makanaog ang patayng lawas apan gikremate dayon tungod sa kahadlok nga namatay kini gumikan sa COVID-19. Wao sa gitugutan mga tripulante nga makanaog hangtod nga matapos ang pagpaubos kanila sa 14-day quarantine. Good news, luyo nining COVID-19 gipahibaw sa tigmamaba sa Mayor karon ng hapon nga nagnegatibo sa coronavirus disease ang 51 ka mga COVID asymptomatic sa sitio sa Patera, Barangay Los sa Dakbayan sa Sugbo. Gikatakda sila mogawas sa isolation center karong hapon ug mobalik silang dapit sa sitio sa Patera nga gidisinfect na usab matod pa sa opisyal. Usa sa mga nagnegatibo maong school principal nga si Roy Comero Sinares nga mao'y nagpasiugda sa Sumba sa mga sama niyang COVID asymptomatic. Matod ni Roy nga ikaduhang kinabuhi na nila ang ilang naangkon sa pagkalingkawas sa virus. Bugtong gisandigan nila ang pagtuman sa gipahimo sa mga hingtungdan ug ang paugnat sa kusog ug labaw sa tanan ang pag-ampo sa Ginoo. Bisan og nagnegatibo si Nares kauban ang iyang amahan ug igsoon, dili gihapon sila mogawas sa isolation kay huwaton nila ang resulta sa test sa iyang inahan nga hingpit na usab nga mamaayo sa virus. Samtang maabot na sa 153 ang naka-recover sa COVID sa Dakbayan sa Sugbo. Pangu sa Material Recovery Facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gipasangin lang may mga ghost employees nga giswelduhan ug may mga kawani nga gihatagan og hazard pay bisan kun wa magtrabaho. Siluan meron din sa report. Mismong ang liaison officer sa MRF nga si Rona May Igot ug ang roving inspector nga si Gaudencio Amisa Jr. ang miduso og formal nga reklamo batok sa ilang labaw. Sa mga dokumento nga gipresentar ni Rona May sa GMA-RTV Balitang Bisdak, iyang gibutyag nga may ghost employees ang MRF nga nagdawatan og suhulan. Ang ubang mga kawani nagdawatan pa og overtime pay bisan kun wa mula pa sa oras ang ilang trabaho. May senior citizen usab kini nga kawani nga nagdawatan pa og hazard pay nga wa naman unta pa trabahoa ang mga senior citizens sukad gipaubos sa enhanced community quarantine ang Dakbayan. Gawa sa senior citizen, gikatahong gipabuhatan usab og ID sa City Hall isip JO ang usa sa mga naninda sa kantin apan dili iyang pangan ang gigamit. Mato ni Rona May, isip liaison officer, dili madawat sa iyang konsensya nga magpadayon ang gihulagway niyang illegal nga kalihukan sulod sa MRF. Busa miduso siya og formal nga reklamo niini ngadto sa buhatan sa mayor. Nakasabot man mi kay ang mayor karon grabe baya ka busy. So murag nakuanan mi sa nadugayan mi ba sa action bitaw. So truan I hope lang nga makuan ma-actionan siya dayon kung mahunong na ang iyahang mga bati nga buhat ngadto sa MRF.
Parehong aktibo pa sa MRF sila si Rona May ug Gaudencio, apan wa sila mahadlok nga sumbalikon og reklamo. Nanami hazard fee pero overtime wala kay wala may overtime ma'am kaya ang amon trabaho di ma'am Lunes, Santo, das Biyernes. Kana po ang ilang gipanagaag trabaho ma'am Lunes, Santo, sa Biyernes na kay ako kay bawo mo kay Robing Inspector mo ko dito. Gisuwayan sa GMA RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Bonifacio Ompa Jr. pango sa MRF. Apan iyang gipasabot nga tubagon lang niya ang tanang pasangil sa paaging legal. Si Mayor Jonard Ahong Chansay ang bahin mitataw nga wa pa siya makadawat og kopya sa reklamo apan mipasalig nga imbestigahon ang maong pasangil. Sa ako lang sa akong ibawaan daghan siya nasuko niya, nasuya niya, na ba di man nato na malikayan no. Wata kibawag unsa. Ato lang tagaan nato sa gigayon sa pagtubag niya na. Doon na may mga pasangil na ingon ana, iyan ang tubagon. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa sa mga patukaron sa naka-enhanced community quarantine ang TikTok. Apan kining usa ka bata nangita lang og pamaagi bisan paman ug wa siya kaugalingong cellphone. Kun unsa kini atong sayran sa report ni Lian Singkulan. Bisan asa, patok gihapon karon ang TikTok. Apan kining 8 anyos nga bata nga si Marco Caneda, taga Barangay Tabunok sa Dakbayan sa Talisay, di gyud magpalupig. Ug kay anaa pa sa enhanced community quarantine, stay at home lang una si Marco. Ug aron malingaw, daw naminaw na lang siya og TikTok music sa iyang silingan ug misayaw-sayaw. Matod sa uploader na si Hanilin Rabaya nga iyang igagaw si Marco ug nag-atbang lang sila og panimalay. Apan kun makadungog kini og tukar, musayaw-sayaw gyud kini bisan og naka-social distancing lang una. Ang maong bata mahiligon yung musayaw. Nya malingaw naman lang pod mi magtan-aw kay labi na karon daghan kay tag problema. May na lang mabawas-bawasan ang atong problema. Gidugang ni Hanilin nga ang nag-viral nga video nga may kapin 2.1 million views. Daw naghatag na lang usab og kalipay kaniya ug sa uban ning panahon sa krisis karon. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Among pagsaludo sa mga kapusong frontliners, nanot nining inyong paningkamot aron mapakgang ang COVID-19. Kini ang paagi sa GMA Regional TV aron mapasalamatan ang inyong mga sakripisyo o ingon man serbisyo. Dili kalimod nga dako ang sakripisyo sa atong mga frontliners sukad sa pagsugod sa atong gisagubang karon nga pandemya. Gani temporaryong nabuwag ang pipila kanila sa ilang mga pamilya. Ang uban nakasinati og diskriminasyon ug ang uban mibuhis sa ilang kinabuhi aron lang maluwas ang mga apektado sa virus. Naay padayong nagtrabaho aron lang mabuhi ang pamilya. Naay nag-anto sa uwan og init sa mga checkpoints aron masiguro ang kahusay ug kalinaw. Og aron ipakita ang pagpasalamat, nagkayusa ang GMA Regional TV Team sa Tibok Nasod, pinanguluhan sa Vice President and Head, Oliver Victor Amaruso, pagsaludo sa mga frontliners. Ang GMA Regional TV dagupan sa North Central Luzon, gikan sa Balitang Amianan, GMA Regional TV Bicol sa Bicol Region, GMA Regional TV Cebu sa Central ug Eastern Visayas sa Balitang Bisdak, GMA Regional TV Iloilo ug Bacolod sa Western Visayas sa One Western Visayas, ug sa Mindanao gikan sa GMA Regional TV Southern, Northern ug Central Mindanao sa One Mindanao. Sa tanang mga frontliners, hugot namong pasalamat sa inyong pagserbisyo sa atong komunidad. Saludo ang GMA Regional TV ninyo. Nasa puso ng bawat Pilipino. Mga puso, dungan nato nga tan-aw na kining pagpasalamat sa atong mga frontliners nga hatod kaninyo sa tanang team sa GMA Regional TV. Gikan sa mga anchors, correspondents, video journalists, apil na nga atong head office. Sambayan, tayo'y amon, walang maiiwan sa pagbangon. Isang lakas, isang pag-asa, patungo sa
lang makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nagisayod sa mga dagku ug mga nag-unang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungod ka matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipinas. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.